Grabe jud si Erika. Labad-labad na sa ulo. Tama na! Ah! Oy, Erika. Tama na ba? Dugag-dugag ra ka sa akong problema nako ba? Grabe naman kay ka, oy. Ambisyosa naman kay ka. Ikaw pod, dapat adto ka sa imong asawa nimo. Di kay mo sige kuan-kuan sa kuha ba? Comment-comment ba? Dugang-dugang na ka sa akong problema ba? Mag-away lang. Labad na kayo kung ulo na ko ba? Sabiti rin no, kasabiti rin eh. Pagawas. Buisit ka, buanga ka! Pagawas pa. Ah, si Lusa kay ka. Dungag-dungagan ra ko nimo problema ba. Unsa na kayong taon oy. Ayo pa ni Ana po doy. Grabe naman kay kag batasan. Unsa day imong ginauna day nimo sa kuha day. Unsa day ko pagkatao day. Ah, nangayo lang gani ko pasalamat sa imo kay nabulag ta. Ikaw magani nagbulag sa kuha. Pero sakit eh kayong buhat dali na. Paliwala ra gani ko ato gani. Nagkadugay-gaya na ako sa ibuha ba. Na problema na ko ba. Patay kita na eh. Grabe na kay ka ba. Grabe na kay ka batasan ba. Oh, dugang-dugang na ka sa problema ba. Ang hula-hula na ako ang pamilya. Nag-support sa ako, ang ako pamilya. Nag-support ba? Nag-support. Kung magkakit ko dire ha, ikaw pa hospital, ikaw bayad. Problemahon pa man na nimo sa kuha eh. Unsa na mga intawon ka? Ang tangon na lang nato ni Zaman. Padulpo ta, magistrane ta. Giunsa day ko nimo, giunsa ko nimo, giunsa nimo ko baka lalaki, giunsa ta ka. Wala man ta ka gilaptan.